Kanang naitaw nga inyong gustong pamaraygan or saligan niya ang resulta isalikway ka unsa imong bation, masuko o malipay. Kanang naitaw nga imong gihigugma nya lain ang iyang gihigugma, mahiubos ka, malipay. Kanang naitaw nga imong gilauman nga mudayeg unta nimo nya misaway na hinuon, unsa man, masuko ka o malipay. Kanang tao nga gisaaran gid nimo nga sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug kapitos, sa panangusa, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kaninyo dinhi sod sa simbahan. Unya tuan na magpuyo sa silingan. Unsa man ka, masuko ka, malipay. Mga yawanon mong tanan. Si Cristo, si Saint Arnold Jansen, si San Lorenzo Ruiz, San Roque, ang mahal nga Birhen Maria, tanan nga mga santos nga atong gipasidunggan karon, Pedro Calungsod, si Francis of Assisi, nakadawat sila atong tanan na kung gihisgutan or popariha ato. Ang uban pagay nila gipatay gyud sa mga tao nga ilang gihigugma, sama ni San Lorenzo Ruiz, nahigugma siya para sa kaluwasan adtong mga taong iyang gimisyonan, gipatay na hinuon siya, wa gyud sila masuko. Saan? Gusto mong masantos o maimpierno? Kinsay gustong masantos din taas kamot. Maayo. Hasta mga madre, wa mo pataas. Maingon dayon ta, lisod kaayo pader nga masantos. Sa tinudanay baya, ang pagkasantos mo ipinakasayon. Purting sayuna para sa mga tao nga dunay pangandoy nga moadtog langit. Pero para sa mga tao nga nahigugmas kalibutan, ang pagkasantos mura og punishment. Kinsa maro inyong gihigugma? Sige, kana inyong tupad mo wala na ilingi-lingi para makatagad sad mo ana. Ingna na imong tupad ingna kinsa may imong gihigugma, ang Ginoo o ang kalibutan. Ingna. Madaraw naghonghonggod, ala kay kusga. Nya moingon gani siya ang Ginoo. Ing na dayon, quits na to akong utang ha. Na dayon. Kay og nahigugma kas kalibutan, nahigugma sa kas kwarta, maningil gyud ka ng utang. Ana. Nya wa sa kay utang niya, ing na dayon nga ikay tiwas bayad ato among balay ha. Ana or taori kog balay. Nya mingon gani siya, yabag ka diya paningkamo to gimo yawan ona. Mga igsoon, nganong sayon man ang langit sudlon or nganong sayon man ang kinabuhi sa pagkasantos nga sundon kung nahigugma tag langit kay ang Ginoo mupuyo uban kanato. Mao to'y tubag nato sa Salmo. Unsa to? Sa to'y gikanta nga, nindot kayong pagkakanta sa atong salmista. Ayan to. Salmista nga to, daray. Ni isa ba siya siyang kamot? Mato ba siya sa langit? Wasad no? Mailan ni mo kanta. Unsa to, ter? Kana, ang Dios uban kanato. Kung ang Ginoo gani mo imuuban nimo, ang tanang buhat nga lisod para sa tao, mahimong sayon. Pareho na nang mo-apply ka ngadto sa Amerika o US visa. Lisod na, sayon. Daghan kay naghilak anak kay sige lang kadinay, siging kadinay. Unya ron kung ang mukuyog nimo ngadto sa embassy, agbayan pagyud ka si President kista na ron presidente sa Amerika. Si Biden. Sige, siya mag-agbay nimo nya moingon siya sa consulate, please take care of this Lisod, sayon. Porting. Sa to, lisod? Porting sayuna,
Presidente ko sa Amerika mo nagdahan mo nga to sa na magkurog-kurog tungkol sa Mr. President, what can I do for you? Inga, take care of this. Nya lakaw dayon. Oy, di ka kasultig usa ka pong tatak approve. Imbis unta to 10 years multiple entry, nahimo ng 30 years. No entry. Multiple entry. Magkarak-karak mo to. Mauna, ang Ginoo may tag-iyas langit, ang iyang assurance, mo sunod gani ka nako, mo desisyon gani kang mo sunod nako, kuyog ko nimo. Mag-uban ako kanimo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao na gipasalig ni Kristo. Nya, naapaday lisod na. Nga si Kristo ang kasakit mahimong kalipay, ang 5 ka bukpan mahimo na noong makapakaon og 5,000 ka tawo, sobraan pagyog 12 ka bukag. Ang dagat nga porting lawuma, porting dakuas dagat, nahimong karsada, nga hawan kaayo, dili pareha kapito sa daan dinhi padong. Ana ng Ginoo, sinan ka, ang tubig nahimong bino, ang buta makakita, ang bakol makalakaw, ang bungol makadungog, ang amang makasulti, ang batignaw nagpabilin. Nga naman, kay paras Ginoo wa may batignaw, kay ang tanan iya mang hinimo. Nganong imo manang usbon. Kinsa ra may gahingaan nimo batignaw, kana ra sang tupad nimo nga utrosad nga hinimos Ginoo. Kita ra man goy ga title anang batignaw god. Kisay gaingon nga ang taas nga ilong mas nindot kaysa piyanga nga ilong. Kisay mo ingon ana? Sige ron, di ba gabaan gyud mo? Wow, gadto lang nakuyog na ako sa una dito sa diya pa ko sa prison ministry nya nangaligo mig dagat nya dihay duha ka taga Netherlands nga mga babay 22 years old o 24 years old nga mga medical students nga ni bakasyon didto sa beach nga among kaliguan ni Joey namo. Sus, kalit lag ana sa ilang batrab, bang, tupis dayon. Ingon din ako mga kauban, padir, talikod, padir, ako mo talikod pa ka ani, kanindot ani. Ambot, padir dani, mo talikod ba siya? Hina ko, di sa tingali eh. Di ka katalikod ato eh. Yan, i-join din siya namo. Unsay nahitabo ato nila, 14 tag-asag ilong, 14 gwapaha para sa atong standard, height pay imo nga maghangad ko, sakto kay height ba? Unsay iyang giingon, pag pangao na namo, gasigig ingon sila nga, how I wish I could have your nose, very beautiful. Ingnan to niya among kauban nga piyanga kay gilong. Gasigig ko sila doon, look at my nose, beautiful, it's beautiful. Dili bugal-bugal ha, ilang giduot ang ilang ilong nga porting taasa, hapit gud mabali. Pero kita iduot ang imong ilong, wa gyud kay maduot. Wa sa gyoy mabali. O say gud magduda ka ilong pa ni o unsa. Pero for them it's beautiful. Kita dinhi maingon ta dako la na imong mata, galugdat la na imong mata. Pero pangutan na mga Chinese, di ba mga Chinese nga anak kay mata, magsige na oh, your eyes is so beautiful. Mahasiga og samot imong mata, ha? Musamot ka dako imong mata. Kita ra joy gaingong bati tagnaong. Mo na di na usbos Ginoo bisag kung saan pa na nimong ampo. Kaya nga naman, it is His personal design. Nya unsa may design sa Ginoo sa kalibutan nga mao gyud iyang gusto nga atong maagian para ta malangit. Hibaw mo kunsa? Usahay ra ba masipyat ani magsige tag-ampo nga kuhaos Ginoo. Suffering ang cross. Cross ay. Awa di ba mao ra gyud gibutang sa center sa simbahan, cross. Sa center diri sa main altar, it is the cross. Nga naman, maunay the most beautiful nga way to heaven, the way of the cross. Tanang santos ni agi diha. Sa ato pa, ayaw na mo pangayo sa Ginoo nga
tangtangan mo cross. Naaga na ikaroy kasakit, ingna din Ginoo, pun-i pa Lord. I love my cross. Ana. Niya, ana mo. Ni ana mo, o nagsige mo ampo nga, kuhaan niya akong kasakit. Kuhaan kasakit, ayawan on mo. Mauna sa atong unang pagbasa, niingon diri, moabot ang panahon nga mga tao sa lain-laing kalibutan, mugukod ninyo, mukupot sa inyong sinina, og mingon dad-ami ngadto sa imong Ginoo, aron sad mi panalanginan. Kinsa may panalanginan sa Ginoo? Kadtong kusog mo antos. Tanawa karon, sige na mugkupot sa sidsid sa sinina ni St. Arnold Jansen. Nga naman, kusog man kay siya mo antos, karon partisikata. Nya, si San Lorenzo Ruiz, di Manila, ala, sige na tag-debosyon niya, pistahan, ginato, mura sa gyapon tag nikupot sa sidsid sa iyang sinina, pila ta kabuok din karon sa tibok Pilipinas karon nga nagpista niya. Nga naman, kay kusog kay mo anto si San Lorenzo, gibiyaan gud niya iyang asawa, gibiyaan niya iyang mga anak, og nagpakamatay siya dito sa Japan. Kinsa ninyo dinhi ang mobiya og asawa urbana aron magpakamatay, isan kamot? Kay atong bitayon dias gawas. Na? Oy, wa giyon mo na. Wa gyud madani natog anhi simbahan, kita-kita ra say anhi simbahan hangtod naabutan na lang nung taning pandemic. Kaning pandemic resulta ni sa atong pagkadi na gustong muantos. Kay kusog patang muantos, mawagtang ning pandemic. Saman. Agree, disagree. O, muna, iguli ros inyo para mawagtang ang pandemic, antusan ang imong naong. Ayaw na pagsigig usab ana, ay na pagsigig badlis, ay na pagsigig kiskis, ay na pagsigig kolor-kolor ana imong buhok. Antusa na nga mao nay colors imong buhok. Ay na pagsigig paputi-puti ana imong naong nga brown kayo. Makabang lang noon ka, ang imong naong brown, ang imong naong puti, ang imong liog brown. Nya ang imong bagtak itom. Lain na kay kanon tanaw noon. Ayaw na pagsigig inat ang imong ilong, masunggo lang noon ka na. Ayaw na, antosa na. Nya sunod, ang imong antoson, kanang naong sa imong kaubas balay. Kano, lingiya ko na imong tupad. Imong tupad ba, lingiya. Pangutan na, na makaantos ka niya akong naong. Na. Ter, kaantos ka niya akong naong. Nya may mga isa, wadyo ko mag-antos imong naong. Nakadaig jud ko na imong naong. Aka na, nakadawat na sana siya siyang naong. Kay kamaw kang mudawat sa imong naong, nga naong o kasamahan as Ginoo, makadawat sa kanang imong tupad, nga naong larawan o kasamahan as Ginoo. Nya makakita sa kas imong kaubas balay, labi na ng imong banang palahubog kayo, o kanang imong anak nga siga na kaig mata, kagot pangipon. Kay kusog kay musuyop. Makadawat sa kang dali kay kang makaingon, Lord, bisag palahubog ni, naong ginini mo. Muna, sa akong pag-atiman aning animal dako, samarasad nga ako'y nag-atiman kanimo. Naimo di pasanon, hay, ang naong ni Lord, giabog na jog maayon. Sige lang kamukmo sa abog, kay ana na maghigdas yuta. Ana, di jud ka masuko. No? Kanang imong silingan nga magsigig sulirap-sulirap siyang mata nimo, kay iya jud kang dumtan, malipay ka magtanaw sa naong. Ika, Lord, ang imong naong ba, mura na lagi giyawa. Pero di jud ko palipat, Lord, imo ginang naong, mura lagi yawa. Ana ba? Di ba? Ana, alam, kaysa masuko ka na, matakda na hinuong ka. Ug mao na gibati ni San Lorenzo Ruiz, nilang St. Arnold Jansen, sa panahon sa ilang kasakit, sa ilang kalisdanan, tungod sa ilang isig katao, nga nagyubit, nagsalikway, tungod sa ilang gibuhat, ila ra yung tan-awon ang naong sa Ginoo ni anang maong tao. Si San Lorenzo Ruiz, nakakita sa naong sa Ginoo sa nagtorture o nagpatay niya. O tungod kay nakakita man siya sa naong sa Ginoo sa nagpatay niya, ang iyang gibati, kalipay nga way ikatandi, nga nakaingon gud siya, kung tagaan kog 1,000 lives sa Ginoo,
malipayo na kong ihalad niining paagiha ngadto sa Dios. Pasabot, musugot siyag balik-balikon og torture 1,000 times. Kamo, sugot mong tamparoson. Sa kaduha lang. Sugot, dili. Kusga, dili o sugot? Dili. Impierno mo. Kinsa may maimpierno? Ang magsupak sa pulong sa Ginoo o sa iya mga sugo. Kinsa may malangit? Ang magtuman sa mga sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo? Kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kanang niingong dili, maimpierno na mo. Tagaan ta mog chance. Usbo na kog pangutana. Last chance na lang eh. Saman, musugot mo, dili. Kanang inyong nadunggan nga musugot, tamparos sa palihog. Oy, may lata mo ingong sugot ha. Kanang mga choir da, nindot ra ba kayo nagtingog? Sugot mo tamparoson da mga brothers and sisters. Labi na yung mayabag gagamay, tamparoson da yung ka. Di ka muundang. Oy, kana, dali ka na muundang. Bisa lang ganit tigig ino na. Ay pagkuhan ko na, yabag ikag tono da. Mingon sa buras ka diag may mukanta da, buang ka da ko da. Undang din nga to. Pero di ka muundang, kana, congratulations. Sayon ba sundon ang kinabuhi sa mga santos? Lisod. Nindog tayo. Wa mo iayo. Pag